Sa ngalan samahan sana o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Dalaygo ng Diyos atong langit ng Amahan, kinsa mibanhaw kang Jesucristo gikan sa kamatayon. Dalaygon ang Diyos hangtod sa kahangturan kitang tanan. Dalaygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan, nagkatigom kita karon dinhi aron sa pag-ampo alang sa atong igsuon kang Nanay Aurelia. Tansang lawas na mahulay nining dapita. Siya mihali na gikan nining kinabuhi ngadto sa kinabuhi uban sa atong Ginoong Hesus nga namatay ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Pag-ampo kita nga ang Dios moapi-abi kaniya uban sa tanang mga santos didto sa langit. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsol na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Diyos. Itang tanan, nagakumpisan ako sa Diyos nga magagahom sa tanan, O kaninyong mga igsoon, kay nakalapas na kukuyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria Tunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyan o kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, o pasayloon ng atong mga sala, o dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, nangamuyo kami Ginoo, patalinghugi sa langit ng kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, ug liguna kami sa pagtuman niini. Ini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo,
Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod ug atong pamaladungan ang pagbasa. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niadtong higayuna, nakigubat ang Israel sa mga Filistihanon. Nagkampos sila dito sa Ebenezer, ug ang mga Filistihanon dito nagkampos sa Apek. Naglaray ang mga Filistihanon at bang sa mga Israelita, ug sa ilang panagsangka nabuntog ang Israel sa mga Filistihanon, ug 4,000 ka Israelita ang nangamatay. Sa pagpauli sa mga tropa dito sa ilang kampo, ang mga pangulo sa Israel miingon, nganong gipabuntog man kita sa Ginoo niining adlaw, dadun ta nganhi gikan sa silo ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, aron ubanan kita niya ug luwason gikan sa atong mga kaaway. Busa, nagsugo silang mga tawo pag-adto sa silong aron pagkuha sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, nga maoy naghulagway sa mahimayaong trono sa Ginoo nga labing gamahanan. Ang duha ka anak ni Eli, si Ofni ug si Pinehas, likuyog sa sudlanan sa kasabutan. Sa pag-abot sa sudlanan sa kasabutan dito sa kampo, nanigit ang tanang mga Israelita ug milanog ang ilang tingog. Sa pagkadungog sa mga Filistihanon sa singgit, miingon sila, unsa may buot ipasabot sa mga Hebreo nga naninggit man sila. Ug sa pagkasayod nila nga ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo diha na sa kampo, nangahadlok ang mga Filistihanon ug miingon, ang mga Diyos miabot sa kampo, ug sila miingon, alaot kita kay walay nahitabo nga sama niini sukad masukad. Pagkaalaot nato, kinsa may makaluwas ka nato gikan niining gamhanang mga Diyos. Mao kini ang mga Diyos nga nagsakit sa mga Ehiptohanon, pinaagi sa tanang matang sa katalagman didto sa kamingawan. Dili kita mga hadlok ug magpakalaki kita aron dili kita maulipon sa mga Hebreo. Ingon nga kaniadto sila na ulipon kanato. Musukol kita kanila. Busa nakig-away ang mga Filistihanon ug nabutog nila ang mga Israelita ug nanglayas ang mga Israelita ug namauli na sila. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot ug 3,000 kasundalo ang nakalas. Nailog ang mga sudlanan sa kasabutan sa Dios ug namatay ang duha ka anak ni Eli, si Ofni ug si Pinehas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Imo kami karong gisalikway o gibutang sa kaulawan, ug wala na ikaw muuban sa among mga kasundaluhan. Mituguhod ka nga pasibugon kami sa among mga kaaway. Silang nagdumot kanamo, miamong-among kanamo sa ilalang gusto. Luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Gihimo mo kami nga kabasalanan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o giyam-iran kanilang naglibot kanamo. Gihimo mo kaming sanglitanan diha sa kanasuran, usa ka katawanan taliwala sa katawhan. Luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Nganong gitago mo ang imong nawong, gikalitan mo ang among kagulanan, ug among kadinaog-daog. Kay nangapukan kaming ngadto sa abo, ang among mga lawas giyatakan ngadto sa yuta. Luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Palihog manitog alang sa pagdayeg sa Ebanghelyo. Ang pulong mo, Ginoo, magdanag ka namo. Ikaw man ang
Tinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himaya ikaw, O Ginoo. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus. Miluhod ug mihangyo siyang panabang. Siya mingon, kung buot ka makaayo ka kanako. Nanuoy si Hesus kaniya o gihikap niya ang sanlahon o mingon, buot ka nga mamaayo ka. Diha naayo ang sanlahon. Unya, gipalakaw siya ni Hesus o gipahimangnuan pag-ayo. Ayo kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari o pahiling kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao o nanugilon hinuon sa tanang katawhan ay tungod sa nahitabo. Labihan gayud niyang panugilon o tungod niini, si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabilin na lamang siya sa dapit nga awaaw o nangadto kaniya ang mga tao nagikan sa nagkalaing-laing kapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Kaligog manglingkod. Bay, may wala kalingkod siguro ba? May dagang bangko. Dagang bangko dari sulod ba? Douglas man guardia. Okay, so usbo na ko no, may buntag kanatong tanan. Mayroon tao So, sa salamat sa Ginoo nga karon niabot ano niatin sa paghandom sa adlaw sa pagkamatay sa atong igsuon o sa inyong inahan no. So mga kaigsunan, kung atong baliklantaw ba sa kinabuhi ni Nanay Ali, so ang dali din hinumduman sa pamilya, kanabitang iyahang ginahimo. Ginahimo niya ba nga lindot kaayong sundod. Ito yung so may ginahimo sa inyong inahan na piligid mawala sa inyong hunahuna. Ay lang ito ba na, katong sakit ay nagilatos, gagmay pa rin, nakamupon man ta. Nangindot ba nga, iyang ginahimo nga nasunod na ko nga dili, yun na ito malintag. So, nanak ini mo ni. Ang silingan na ni ginumdum yun, pero ang manak ba, say, nabitang iyang kinaiya nga nindot atong sundon o dili din balintan nato sa atong nahuna. Karon nagapadayon pa. Loto. Magluto. Ang labang mo ha. So, sa atong mga ginikanan, nagi isa ba nga kinaiya na dili ginato malintan. Ako naagi ko sa akong experience sa kinabuhi, naagi ko ang ginaiya sa ng papa nga nawala, kana ito ang pahimangno niya nga sa long, mawala na ko ha, ayaw gid mo pagbiya. Pamimbro gid mo sa GTP o padayon sa pagtuo o pagsalig sa Dios. Yan na baka ni si Nanay Ali no. So makarelate man ta tungod kay sa buhay pa siya. Nakasiguro magigong sa wala ko rin po ilang kasiguro kung devoted kay siya. Devoted kay siya nga diya sa pagtuo o diya siya gibalugan. Yang udon mo tahan ako sa mga anak na sunod. Nasunod ba? Oo na, we. Oo, dili magilingon nga. Oo. Na, we. Nya, o masulti ba nga pinigil silang pamilya magpuyo ginisimbahan. Puyo ko no? Hindi ko mga ako nga may bahutan na mga anak. So, na-observe na nato ang akong mga ginikanan nga nagpuyo ni sila palimba, i-agnita nga malimba ha. No?
May pa ba? Sa bata, kuyo, pero sa dako na. Panangan ninyo. Di na, kay daghan magmas ang pila. So nagakuan siya, naga-challenge siya, naga-agni o naga-istorya sa mga kabataan. Inanagin muna nga nindot kaayo nga gibili niya. Nagili ko na ito malintan. Siguro, kung tanaw na to, kaya namin nyo naman, tanaw na to sa atong kasatag sa kapamilya, una na ba ang sitwasyon po? O inguna na ba ang ipaabot po sa atong kasatag sa kapamilya na? Encourage ba? Kasi muna kulang, muna lako kayo kulang sa tuwa, labi na yun sa pangilabuhi. E mo gini usa ka baba, bisag sa kuha sa mga galingon, mas mauna pa lagi, mas ma-priority pa ang panginahanglanon nga kaliputanon kaysa espirituhanon nga espiritu sa kinabuhi. Nga man nga ako nang ginabalik lang tao tungod kay ang paghandom mo kuna ko sa atong mga ginikanan nga ginuna na naku kayo nga bitaw mahinumduman nato ang ilahang mga binuhatan o kinaiya. So siguro, dili mo ginamalalis nga atong kawhanon na ang mga negative nga mga kinaiya, apan dili lang tatamo focus nila. Kaya kung diha tamo focus, wala yun. Kaya sa inumdum ka ba, sa akong maala ko sa akong papa, sa akong papa sa una, sus, kurabuyag, kating pala inuma. So wala lang ko diha, nagunaw na akong dili, ang positibo nga ibili nila, ang ibili sa itong mga ikanan, na mo'y nakapadasig ka na ito, labi na yun, karon na itong mahinumduman ba, ang ilahang mga kinaya o mga habit sa ilahang kinabuhi. So mga kaigsunan, kung balik lang tao tas itong magpagbasa karon, sa unang pagbasa, dahil kayo dito nga, doon nagyo'y kanabitang kasinatihan sa itong kinabuhi nga lisod, tistingan ba? May gani ang Israelita, murag ingon naman ang Pilistihano na dili nila kaya. Apan diha silang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, nabuntog nila ang Israelita. So diha po sa itong kinabuhi, kung magpadayon ang punta diha sa itong mga negatibo o mga pagsulay na dili na ito kaya, mabuntog din na kung wala diha si Kristo o katong pagtuo ng kaniya. Ano man, kaya kung for example mga diha sa itong kinabuhi, ganap itong panglawas na ang manginhanglan, ano ba, dinaligi ko musimba, kaya dinaligi ko kalakaw. Ano din ba, mga rason bitaw nga, mabawra kayo nga rason, mga kaliputanon nga rason. Apan kung diha sa itong kaugalingon o diha sa itong kasing-kasing, nagtinguha ta. Bisa pag musay sitwasyon sa itong lawas, atong manahuna, kung atong pagsalig sa Ginoo na apirmente, sama po sa Pilistihanon nga nabuntog nila. Di ako sa itong pagalingan, mabuntog ang mga pagsulay mga kapapag sa itong kinabuhi aron magpadayon ta diya sa tulito nga pagtuo sa Ginoo. O may pinaka-importante. Gani diya sa itong Ebanghelyo nga gikuha ni San Marcos 1:40 hangtod sa 45. So kung tanaw na ito itong physical ba nga kinabuhi sama atong sanglahon, luto sa Ginoo, Lord, hindi na kinikaya na akong paglawas, mag-ibati. Niya ako kayuhon ta, milagruhan ta sa Ginoo. Kung sa kaya itong ibalik ka niya. Siyempre, mingon gila no, salamat kay Lord niya. Magamping na gito. Kaya lagi isahan ako kay kung maayo ko. Balik ko alagad. Walagad ka. Panagsa. Walagad ba ka? Promise nila sa Ginoo nga walagad ako, iayo ko sama sa sanghang ba. Gani ibinahan ni Jesus. Ayaw pagpanigilon na paano sa iyang himo. Grabe no na yung pangsulti nga naayo siya. Grabe ang milagro nga naabot. So mga kaigsunan, tungod siya na kung kalipay, nga naayo siya, tungod sa grasya sa Ginoo, sa iyang kayuhan. Moto iyang himo. Ingon siya, pagpinahan sa Jesus, wala siya makuman sa pagpinahan ni Jesus kaniya, sarili pagpanggilon. Kaya na, gumikan sa tawhanon nga pinaiya, so naako na nato no, kung mga grasya nga itong naabot, so dili yun. Na-express, so dili na ito masukod ang atong nakong kalipay. Pinahagi sa mga milagro nga gihatag
sa Ginoo kanato. So mga kaigsunan, lagan ako na bilawdan sa hindain sa atong kinabuhi unta magmalipayon ta kay lagi kini kamatayon na agad sa wakad sa kanato sama pod sa atong gihandom karon. Jadi menghandam siya sa iyang kaugalingon kamatayon kita usap kita hininguan sa Ginoo kaya sa pagpanghandam sa atong kaugalingon kung dili ka mawata sa pagdao kung madasigon ka labi na yun sa pagbuhat sa iyang kapupunto. So hinagong tanong nanini nga kamuntagon karon ini adlaw nagpahinumdum ka nato akong langit ng amahan nga akong ligon kapag tuho buhat may mapalikawas ka nato sa sala gani diya sa itong pag-isay kanina sa salmo nga nagaingon luwasa kami Ginoo sa imong kaluoy. Tinawag ka na kini nakapadasig ka nato o diya sa itong pag-inabuhi manikamo ka sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Tinawag ka. Diya sa itong lugar pagpamalandong maminaw na pinagyan ng tao. Daghang kayong salamat sa pagpaminaw sa mga awit. Kalihog malindog. Nagtuo sa pagkamaluluyon sa Ginoo, atong duulon karon ang langitong amahan. Masaligon nga tubagon ang atong mga pagampo. Iya sa matag pagampo kita mingon, amahan sa kaluoy, pamatia kami. Amahan sa kaluoy, pamatia kami. Kadili mapakyas ang simbahan sa iyang katungdanan sa pagsagop sa mga uyamot o katong isalikway sa katilingban. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, pamatia kami. Ng atong gobyerno makahatag sa maayo nga programa
sa panglawas ug dugang nga pagpaningkamot sa pasiugda sa pagpiskay sa palibot. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy pamatian kami. Nga kita isip usa ka katilingban nagiglang labigit sa mahigugmaon o matinagdanon sa mga sinalikway sa katilingban. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy pamatian kami. Nga mga pagampo, intensyon o pagpasalamat, nagunggon o katagad unta o katumana kung kini nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Pagampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy pamatian kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang kalag sa atong suon kang Nanay Aurelia, unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy pamatian kami. Diha sa ilong, magampo kita alang sa atong personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy pamatian kami. Maluluyong Amahan, paminawa ang diwa sa pagka mabination o pagka masinabtunon. Alang niya itong nag-antos. Mahimuuntang modelo si Jesus sa among kinabuhi nga nangita sa kagawasan, kaayuhan o kalinaw sa matag tawo. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mananubos. Dinhi atong ipakita ang timaan sa itong pananginig sulay. Yes, kanina. Palihog maglingkod alang sa pagpulita. Oh
Okay, nihatag na to sa hitungdan. Daning. Ano kayo? Si Daning, pala na yung Daning. Uli na sa Daning. Daning, uli tayo. May udto na hapit, hapit na paliudto. May adlaw sa tanano, daghang kayong salamat kanyang tanan, labi na ang CPK Kasilak nga nakikuban siya diri sa among pag-celebrar sa kanang kadua ka tuig ni Mama sa iyang pagkawalat. O sa akong mga parente nga na diri mga igsoon, daghan kayong salamat ninyong tanan. O karon nahuman naman ato Bible service after ani na aduna tay kanang pagsatak kanang dito ta magtapok sa balay ni Joy magbana sa tupahin ito. Dagan usab na ko daghan kay salamat sa tanan-tanan kanang tambong karon adlaw. Thank you very much. Salamat sa tanano. So, sa pamilya, ang tinuod yun nga nagkapahinomdom ka nato, ang ako ngay gugma sa itong ginikanan. O pinay-importante. Yung hinumduman, pamana, nanawala naman. Pero nagpabilin mo yun, ang atong gugma sa itong ginikanan. Isag wala na sila, liligin na. O, ang Kristohanon ng gugma, liligin na mawala. Sa pag mawala na puta, masunod yun sa uban ng grasya. So muna hinungdan nga nagpahinumdum ta, handom ta sa iyang adlaw sa pagkapatay. Amen? Amen. Okay, so palihog manindog, padayon ta. Pagampo ta. Magagagahong nga Diyos, bamahan, hugot ang among pagtuo ng imong anak, insa namatay sa cross, una mong ibanhaw gikan sa mga patay, aron siya maguna sa tanan. Itugot nga pinaagi nining misteryo, ang imong sulugoon nga si Nanay Aurelia, kinsa mipanaw na ngadto sa kapahulayan ni Kristo, makaambit punta sa mga kalipay sa pagkabanhaw. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O karon atong itugyan ang atong igsoon sa atong labaw nga makagagahon. Ang among karong igsoon, itugyan.
dayon ihatag sa mo igsuon o Ginoo ang atong tubag ug ang walay pagkapalong nga kahayag ipadalag-anha kaniya. Mopahulay unta siya sa kalinaw kitang tanan. Amen. Tinaot unta ng iyang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay pinasikat sa kaluoy sa Ginoo. Mopahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Amen. Hinapunta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo. Manalangin ug muhupay kanato ug sa dakong kaghop upahid sa matag luha sa atong mga mata. Ug manalangin kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nato ang iyong pagampo uban sa atong pagsaulog sa pulong sa Dios alang sa paghandom sa ikaduha ka tuig